Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga dading. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Dading. Kini ako asawa ba? Naamod ko'y na matikdan ang niya nga kung magkuratan gani, maiking. Grabe kayo ngayong kadlok ba? Maunang problema ko. Pero aron masabtan ninyo akong sugilanon, ingno ko na pagsugod ang tanan. They say you found somebody new, but that won't stop my loving you. I can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I that easy to forget? Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. 'Cause I'll just say we've never met. If I'm that easy to forget. Before you leave. Sakto na yung putol na sa'yo po na. Sakto na, putol ko. Sige, wala ko kinutuwa itong patuloy sa... Ay, pre, saman, okay na kung sa'yo mong comment sa kong kinantahan, pre, putol mo, nalipat ko na. Sa'yo mo ikasulta, pre. Madada. Ayaw kayo pagkakantaan mo. Kaon-kaon ako rin pineapple nga bread. Nga. Mayo kayo, mayo. Okay. Anong kanta? Na ako challenge mo. Ha? Unsam na, Kung makatabagan sa kong mga tanan mo, ako yung palitin mo para pa nito. Oh, your words are so... Tinuuli ka na. Sige. So, challenge na mo, no? Challenge. Kung makatubag ka sa ako puntahan Sa ato ba nakagay challenge ako? Oo. Ay, bebe. Kung makatubag sa ako puntahan mo, ha? Ako yung mapalit para panihapon. Sige. Kanina, murag nindo ting putra. Ako lang. Ako yung hagad. Ako yung challenge mo. Ako. Sige, una mga tana. Kung sabi sakto, ugma lunes o lunes ugma? Oh, sayon. Sabi. Pero ano mo na, oh, wag kami bawo nga suhito kay kuan ng na. Membro ko kuno dabi. Di ba? Dabi? Mi o ganun to, membro ko. Mo ba? Tubag mo ni. Masa? Dong! Manimba daron? Dili oy! Business pa man ron! Kadungo ko pre. Biyernes hon. Sa taba. Sabado uma. Purbida. Ha. Bawaan na pre, Palabal, magkamari tao na eh. Purbida. Ay, wa man ta magsabot dito pwede magpalaban na bisan kinsa pre. Purbida. Sige, okay ra. Karon ako na sa mga tanan mo. Sige. Okay. Ako po tana. Unsa may tawag sa tao nga naningkamot nga ang bunga sa iyang pagpaningkamot gipatuan ganiya og singot. Ha? Betwag. Bungag singot! Uy. Lay, laki siguro Okay, kita. lain. Eh, Pildi na ka rin, pre. ano ba? Okay. Lain po na. Kung ang asawa mo kunog cubes, nur cubes, ug ang bana murag bitsin, unsa man ang kabit. Tubag! Magic sarap! Ay, ha! Magic sarap! Ay, agoy, bida. Nari ka niya, taon? Oh, ganina na. Pauli sa ato, pauli. Aling. Ito dito magtiwas. Pauli! Darling. Ay. Uy, noon sa kadya dading? Nari ka diha, day? Noon sa ka? Nalingaw ko pa ito rin. Imo na sa gikabuangan. Ay, good. Siya may open na do. Ha? Yung siya na ay mga challenge na kuno siya challenge. O di ako sa gi-accept ng iyang challenge. Na, kamo no mga hanggaw, gikaayo mo oy. Pasig mag-awan lang ginoon mo hangtod ang inyong mga kabuang ha, tungod sa inyong mga kabuang. Kagilang pariteryo. Pero swerte biya. Si pariteryo ang iyang asawa day. Ngayon nakasulti mga anang swerte siya. Anong dili man nga. Gwapa ko nas marisaling. Pero gwapa nga tanga. Hilom na dading uy, hinawayon baya ni mo.
Nanaway, midayig mo ito. Di na panaway, imuha pa mangyong giingnan nga gwapa pero tanga. Tinuod man sad ang iyang kagwapa, ha? Namunit siya ng teryo, nga naidagwa siya ng teryo, marong, nyemro man sa more or less. Saba dadading oy. Wa ka kahibaw sinuod nga rason kung nganong giingon siya ana nga gwapa pero tanga. Kung ano man ito masabay rason. Gihimo na siyang gwapa para may maibog niya ug mao na si Teryo. Unya gihimo lang siyang tanga para maibog niya si Teryo. Mo, or di, ay? Dong, gihipos na ni mong inay Haisloyo. Oo, manatay. Ako nang hipos kay mas mag-uwano niya. Dong, nadlo ko. Buhay na! Kanay mo kikumot, buhay na! Ay, kikumot na ko! Lugba! Hala, ikaw di, sorry dong, sorry. Recorded by X Thunder Gaming. Inguna niya ko asawa basta makuratan gani. Kutob sa iyang nagunitan, iyahan na kumuton. Unya to. Dong, sorry kay dong, sorry ambot. Uy, basta maigking ko, murag ko mapanglimutan sa kung kaugalingon. Eh, sakit ka, Roy. Sakit. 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 Tana po yung ka. Ibaw makang gikumot niya. Labi na perti mo makakumot o yun. Apit ko pusang itlog na pusang yun. Oh, Sunod ba? Matuga na ita. Pagsulo o gloves, ha? gloves? Gloves sa unsa man? Gloves sa boxing. Ano naman? Para yung kasong magkilat o kalit. Ni kagabi at least magliso na kagkumot. Ako mo sa lisod-lisuron ni mo. Ay ko kasula-sulaan na, uy. Ikaw may pangita og paagi diha kung unsaon nga dili ko na makumutan. Ako man hinuon, may mag-ako ng sa. Oh, kumusta naman mo sa imong bana, Amancia? Okay raman, Mima. Naunsa man tong bana nimo? Nga nalabyan man to nako nga murag nagtakian. Ay da, gipilasan ang lubot adto, uy. Uy, nganong gipilasan man? Nga ka ng pilas ana ra man sa bugan. Bugan bitaw, unya ka ng bugan ug ang lubot silingan naman na. Kaya bagbaya nimo nga wa kay gibutang nga tambal adto. Ay da, maayo ra to mo, uy. Elang to kabalaki, uy. Oh, madahan nga nakakita ko sa atong daddy nga samtang nagtakiang nga naglakaw, nagkulis maot mang naong. Ay mahibong pa man ka sa naong anak, ma. Nga daan naman ang kulis maot. Bisan pag magkaon, magkulis maot magyapong naong anak. Aw mao ba? Mo na nga ayaw na kahibong anak. Ay dali na, arita diris kusina. Patilawon takas giluto na kong manok nga humba. Manok nga humba? Naaday manok nga humba? Pastilan ba yung mama? Oy, karong mga panahon na, wa na yung mga imposible kaayo, ma. Ang tanan sayo na lang kaayo tungod sa ka-high-tech. Ang lisod, himuon ng sayon ron. Mao ba? Maon na. Nakatilaw na kag pansit ka sinugba. Sangan? Pansit ka sinugba. Yawards. Pansit gisugba? Gahapon ma, nagsugba mig bulinaw. Unsa? Bulinaw nga gisugba? Oh! Kuya, wag ninyo. Uy, mga normal pa mo? Ay, dali sa kusina. Ato tas kusina, aron makatilaw ka. Dali dayon, ma. Ay, nasunod man ang akong anak nga wapo. Ay? May problema? Ay. Di bagyo di ka hinog sa panahon na. Ang mga tao nga hinog na sa panahon, mukilaw na problema eh. Pero ikaw, bida. Diyan na yung problema ni mo, ha? Grabe kayo. Grabe kayo sila tayo, eh. Ano man. Ilo kong gipasangin lang nga. Gwapo ko ko. Unsa may gihimo ni mo, ha? Wa. Kay solid man kayong ebidensya.
Ding, hindi kayo galing mo na, ding. Liwagin ka na ako. Ikaw tay, dili na mo yung akong problema. Oo na, yun na yung problema. Oo, lagi tay. Okay, seryoso tagamay. Dak, alam tay. Okay, tako na to. So, karon, tell me. What is your problem, ha? Kining tay, kaya ba ako asawa ba? Ug makurutan ganin na siya? Mangumot man. Murag tungod siyang kahadlok ba? Bisag unsa iya magunitan. Kumutong! Oy, unya. Ako god, kapila na ko niya magkumuti. Karong last, lahapon ba? Kalit magliti. Oh, Perti niyang kuyawa, murag ginirbyos. unya. Ug tungod siyang kakurat ug kahadlok. Nakumutan niya nga akong itlog. Unya na po siya. Wa man noon. May kailig-on. Akong itlog. Nele. Awon from day. Ay mo pagkatao. Ah. Huwag ka madas ka soko o kalagot. Napailog gapon ang imong pabiling nga magpaubos gapon ka. Mo na ibuot ang ipasabot di mong hindi mong itlog oy. Oh, Oo niya. kini mutan na ko mo tayo ba? Unsa ka ng iyang gibate mo? Sa man sakit ka na niya o manirisim na niya nga mangumot? Ay anak di ko makatubag anak ka di man ko psychopathic. Unsa nang sakit ka? Ha? O sa na? Kana bang doktor nga mag-ingon anak ba? Psychologist na natin. Psychologist. Mau tinggalin ang nanapa na. Basta kayo mauna na sila. So, ano ka na ko ni ko asawa tayo eh? Ay, pa-check up na. Asa na ko na daw? Ato, doktor, ang ato ni mo na ito sa insya, di ba na madawat? Sige. Pa-check up na. Para maklaro ni mo kung nung sagoy bate ng asawa ni mo. Kau na tanis, doktor. Unsa? Naunsa ko taong kadading. Manong dadon man ko ni mag doktor. Unsay pagtuon man ako masakiton ko? Wa ko'y sakit. Ay, kalma lang ko daw eh. Ay, blood mo eh. Di ay pagklaro diha. Mabitang dadon tayo doktor para maklaro kung noon sa gana ang imong gibati. Alam mo, mangumot kag kalit. Pasindig may tambalan, no? Yan na kay kwarta ikaw patambal nako. Nabaw kag pilay pangayos doktor ana, ha? Gamay lang 5,000 ana. Yan na kay kwarta diha. Oo, Napa kay kwarta? Wow. O pagpuyo. Ay, Recorded by X Thunder Gaming. mausan na mo problema kay wa say kwarta nga ikabayad sa doktor. Kung ako sa check up, unya. Pre, dadaan na sa albularyo, pre. 5 tisoy ba? Ay, siya pitang bala, anak. Kay debyusa itong ako asawa, pre. Siya may kayo ato. Mao ba pre? Nervyusa din ang asawa ni Ah, grabe kay. Ultimo siyang anino. Iyang kadlokan. Kay na ako nimo patay niya. Hastang iyang anino. Iyang gitigbas. Gitigbas kay buot ko nung patay niya. Ngano ko taon? Sige kung sunod-sunod niya. Mong iyang gitigbas. Abi niya, bupatay niya. Uy, luuya siya anino, no? Sige, pre, luoy kayo. Dugo in town. Iyang anino. Nagkadugo. Grabe kay. Nervyusa akong asawa, pre. Hangtod may abot sa punto nga kung manamin siya, pre, mahadlok na siya siyang naong. Hindi tanaw niya sabi, pre, kita siya siyang naong. Di na gisumtuo nga iya hato daw. Nagtuo siya nga, takuban na to. Biha sa So, taon. grabe lagi kay pre. Mao na nga ako isulti mo, pre. Dada na sa albularyo nga mo nagtambal sa akong asawa. Grabe kayo. Ako gidaan tong ikot siya. Dito, naayo. Oh, kung mauna. Kuyugi ko, pre. Ha? Dahil uno ko na akong asawa dito. Asam nilang bay? Ay, naunsa man na siya. Kung ang lagiin ko ba, kanang dali ito siyang maigking? Dali siya magkuratan ba? Ta, normal naman na nga maigking ta. Normal lagi ko, pero kanang makuratan niya siya, mangumot man. Kutob siya magulitan, yan ang kumuton. Uy, kuyaw. Abi ko naman ko, kapilan ako makumutian na niya. Kaya kung buhok, siya nakahurutan na yun. Maigking niya siya, mangumot niya sa kung oo. Unya, dugar bang buhian? Mao na nga, hapit mahurutan ko mga buhok. Ay, ano na mo? Ang larutan yung tanan. Delikado. Boy, no? Tambalan ta na.
suklanan nga tong sakita. Ako'y manambal nga way giatrasan bisan unsang klase sa sakit. Dali inday. Paduol rin ako. Unsaon ko nimo ingko? Ay, ako'y bahala. Was and learn ka lang ha. Ayaw dihaglihok ha. Kay akong hiluton o gamay ang imong o. Base na'y disalign lang ni ha. Relax ha lang ha. Relax lang yun. Ay. Daing ko, Ingo? Noon sa Ingo? Ang akong power, Ingo? ang akong itlog ikumot buhi nila Buhi na rin. Buhi, ito na rin. agay Buhi mo. ili surrender ko agay surrender ko niya mo surrender ko din ako ni mo dai bahala nang ika ay Ginoo. Muna akong problema ron kay hasta ang albularyo, surrender mo sa ko asawa. Saan mo din ako? Asa ka mo nakadidadaan ako asawa? Alihog na pagkitang ko ninyo. Kung saman ko ka mo pasultihon, dading. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. atong sindo natin Pres, si Dodong Dading. Dading. Si Dading tawag natin Pres. Si Bay Dading niya problema niya Ate Pres kay iyang asawa kun kuyawan. Pero may kuyawan niya. Ang problema kay naay ang iyang reaksyon Ate Pres mangumot og itlog kun Ha? kuyawan siya umuto niya itlog. Mao ba? Duta na. Ganahan ka kumuto ninyong itlog. Kanang kadakilat ang iyang itlog ipaon Kadakilat. Asam na yung sawa rin pareha sa Di na babae inana gyud kanang pero wa lang na nila. Way Baliwa Malaysia lang ba? nila. Way Malaysia. Indonesia Nilutas ra. dahil lalaki na Ate Pres no? Akan na dili maayo. Ha? Kana laki niya mga utento sa babae. Masagpaan. Makiha ka. Mao na. Mao lagi mga dang angat tong tamba nga di dong murag dili iya harag yun na dong. Natural na niya Ate Pres. Pero natural pero badlunga lang Di ba na maayo tanawon gud sa mga tao nga mangumot kag itlog. Hapit lagi mo kilat mo talikod dyan ang lubot mo yung makuutan. Tinood na lisod kayo. Talikod yung lubot mo yung makuutan. Mulisod kay na dong dading may swayo pa nga pabadlong lagi si Ate Pres no. Baayog do ka Di do ba na ka. pwede diya. pa doktor Ate Pres? Di na uy. Ay, duko daw Di ka, na madag doktor Manirisim na niya. Di ba? Oy, huy ngano ba gaduka ka man wa kay ko? Basin habit na niya Sino diha? mga 5 itlog. Banana na ko itlog. Gaduka man taon ni ato ating basa. Sama ka oy. Babe, asa mo na babasa ba kanang babae nga inigkilat mungumot og itlog bi asa. Putik itlog. Unsa la? Katong magpingki mag itlog ani murag Gaduka. Gaduka kaday. Ayun na lang tingla. Ayun nangumot og itlog. Kuan ba kung mukilat mangumot og itlog basta makuyawan siya mangumot siyang itlog. Ay, Basta ang nagwapil- albularyo nagkumutang itlog. Ako na kumutan ng albularong itlog. Ayun hilap tinang langgam hak ang monong binuhi. Juan 5 versikulo Juan 5 verse 14. Human kini mahitabo hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo ug mingon si Jesus kaniya. Tan-awa na ayo ka na. Ayan na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Ako nang gibasa pero wala ko magpasabot hanga kung doon na gibate imong asawa dading nga makasasala siya. Ako nang gibasa aron madungog nimo kining pulo nga Hesus, si Ginoong Hesus. Kay siya maoy mananambal nga doktor ol albularyo o kinsa pang tambalan siya maoy gingon nga doctor kaya na pidlo kabayad ta siya mo gitawag Goliath nga doctor of all doctors og ang Ginoo sab gitawag sa niya Goliath og doctor of the soul. Doon na siya gahom nga pagtambal nga way bayad hindi ta mangitag bayad para sa x-ray para sa monitoring no apan albularyo man imong kuno dad gita ba ni doktor nga tinuod gulat O gida oy.
Pero wala lagi. Ang giingnan sila sa doktor nga ipada sa bularyo. Ang bularyo mo siningon. Dadala sa bularyo. Ingon doktor bam. Apan sa ako nang ibasa, no? Wa ko mag-ingon dili kay nga ayan na pagpakasala aron dili ka na may agom sa labi pang mangilad nga hitabo. Wala ko mingon nga makasasala imong asawa, ha? Ako gingon nga dangop lang pag-ampo, no? Unsa may ang kanakasagaran o makuratan siya Sir Dading? Unsa may ang litukon? Kana og ka mga tigwangan Goliath kon makuratan may mga Jesus Maria Joseph. Kana. Ana man magkalang katigwangan. Jesus katungod. Kuana ko kung sa iyang litukon, sa iyang hikapon. Kana laging itlog. May papahikapon sa itlog sa manok nga hard-boiled ba? Kana. Mo na yung dito, Tipris. Oh. Inipisat makaon pa na to. Unya to ba? Dagdagon lang. Inikato nila Goliath, magpanagan na ang bana, madok ang bana kay mukuratan, kalay itong pangumot. Ini pakatulong niyo dading, no? Isuway ko nagtapat yung binuhay nga ibid. So man Sing ibit. ibig Kaya ba namin mga binuhay ibid? Ibig. Kada bang Nga naman. iguana ate pres mo na. Na binuhay nga mga uhipan. Suway ko Ulo, oy. mukumot mo siya. di ay bumado. Nya ana ipatong sa itlog. Ang kanang uipan. Ayaw, Lagi. Ayaw uy lagi ka. Punta po tagpiling itlog ba uhipan ba? Katinga ako. Nga naman ba? Inigtanaw na ako, no? Dili na ko apilin tanaw ang itlog. Unsa ba? Ano babaw ra? Ha? Babaw ra? Ako tanaw, ka sa dapit ng liog-liog. Salamat mo pa na nga dito lumanan. Kunay ko ang puzzle. Tihon.